Yung udto no pod mga kahigalaan, nanapud ta diri sa daplin sa kasapaan, mangisda ta karon gamit ang atong hanger. Kabalo naman mo ani nga hanger guys no, mao ni gamiton nato sa kuan sa sinina. Akong gamiton ani, ako ning gamiton sa kuan pagpangisda. Atong buhaton ani, atong butangan na siya og kuano tinangkong ra atong ibutang diri ani. Di atong paon ba, kusog man mga unang kuanan ni mga isda nga tilapia ana, ato ning butangan siya. Sayon ra kay ni anaon ni pagbutang sa ano diri ra na palagpitan. Ana siya sayon ra kay ni siya. Diri dayon. Maor ni atong tirada ani, dali ra kayo ni ibutang na nato ni. Tara. So mao din ni atong spot dapit guys no. Daghan kong nakita diri nga pait-pait, pait-pait tawag ana kanang gagmay nga isda bitaw nga kuan manghud ra sa bangos. Mao na atong kuaon karon, atong kuano isdaon na to karon, may lang mutukob lagi siya. Ato lang sulayan diri butang atong kuano, atong taan nga hanger dire. Ayos kay ni syarog di kakuha ani, daghang kitag paon ani. Sige guys, ato na ning tiradahon. So mga kahigalaan, ato namang nataod atong taan, ato sa nang biyaan mga kuan lang pila ka oras ato na nang balikan, mauli sa atas atua. Mao ni gitawag nga gangis. Gangis Raw gangis Taba kay gyud. Mura po grinder na siya. Diba? Nilabay naman ang pila ka oras, ato ning dalion atong taan para dili gyud katakas. Adto na tata. Oh my God! Wow! Kuha gyud ta guys. Tagko kayo. Kuha na to murag likas na dara tong kuha. Swerte kayo na lawa kay nakakuha gyud taw. Kita nagmahay sa atong pamaagi nga taan ni hanger kay nakakuha gyud taw.